Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Ako ka lang. Gusto niyo ko ni mong hiluan, no? Ha? Murag, Emily ko nagkakama. Bahala ka niya. Bahala ka. Timoy! Timoy, asa ka? Balik na rin! Ayoko i-report ka polisan! Timoy! Timoy! Nakikilat na. Nasukunan ako ang langit. Salbayos ka, Timoy! Ayoko isumbong ka polisan! Timoy! Husto na! Dili na ko! Husto na! Ano man yung cellphone ni Justin? Out of coverage area man eh. Basin to sa layo. O di ba? Way signal. Romero, nabala ka na kay kong Ate Alice. Mikilat na, Romero. Muuwa na dyan ni Karon. Miduyog na to ang langit sa tong problema. Carlin, bisan unsay mga kondisyon ni Justin, ayaw ba yung pagsugot ha? Na, may uwanag yun. Muro man og miduyog ang langit sa problema oy. Mas lisod naman noon ni nga iliho Karon. Basin og laing number ang gamiton ni Justin sa pagpanawag nako. Posible. Duguan na. Ang trader ka, Timoy. Gibiyaan lang ko din eh. Naong siya kwarta. May naglambas sa batan. Timoy! Timoy, ikaw na! Kung kinsa makabiso din sa bahay, mamatay ka! Salamat kami hunong na ang uwan. Nagbasa-basa lang yun sa daan. Ugma, kung dili paghihapon manawag si Justin, mudang ngop tatas kapulisan. Karon na lang, Carlin. Ha? Di na natin mag-usik sa panahon, oy. Basin kung saan nagibuat ni Justin ni Ate Alice. Sige. Sige, Romero. Lakaw. Pahibaw ang kapulisan sa pagkuha ni Justin kang Ate Alice. Panhian na lang sila. Maayo pa. O niya, kung manawag si Justin, tawag ako ha? Oo, Romero. Sige, ato na ko. Sige. Oh. Di ko sunod sa abuan. Na, mabasakit si Romero. Nasaon na lang ang iyang samad sa uho. Ano ka hangwa mamansad manawag si Justin? Basa na kayo ko. Buslot man day ang ato pining payag nila ni Romero. Kinahanglan na makabadbad ko sa akong kapos. Dili ko musugot nga may buhatong daotan si Justin kang Carlin. Ginoo, tabagi ko. Huwag ko lang sandigan sa tanan akong kalisdanan karon. Ikaw ra yun. Tabagi ko. Ayo, itugot nga mo lang po si Justin sa dautan niyang tinguhan ni Carlin. Kisa kaya sa sala! Ganun ipang buhak ni mong mga butang! Salbahis ka! Unsa makapapatunggab ka, ha? Naglingkod ka sa sopa? Kinsa na?
Ako, Mara. Justin! Ikaw ka na, Justin? Oh, ako, Mara. Nakapanguna-una ka na ba? Ha? Nakitang duhagin ang angay nga mag-uban hangtod sa kamatayon? Wa ko'y hunahunang makikuban pa ni mo hangtod sa hangtod, Mara. Kun mao na. Nganong niya ka? Ikaw giday ang angay kong unahon sa pagpapas sa kong dan, Mara. Ug di ang akong asawa. Papason ko nimo? Ikuba mo nga kung kinabuhi pinaagis pagguba mo sa kunaw! Gusto ka ba ni Maos akong pagsablig ni Mag-Asido? Oh! Ah! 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 May kutsilyo ka! Ah! Dili ko ni mo mahimong papason sa imong kinabuhi, Justin! Dili! Ah! Buhiin ko! Ikaw ang labing bisit nga kabit nga nailan ko! Ba't yun gaday ko ni mo, Justin? Bisa noon sa pa imong buhaton, dili ko mawagtag sa imong kinabuhi! Ah! Ang mga kabit nga dili kasabot sama nimo! Ang ilang mamatay! Ah! Kahit na ikapat yung kabita ka! Bisa noon sa pa'y buhaton ni mo! Dili ko musugot ka pulihan ko ni mo ni Kapi! Mamatay ka, Mara! Mamatay ka, Mara! Dili kita angay sa usag-usa, Mara! Kinahanglang mahanaw ka sa... Wala siya maglihok. Mara! Mara! Wala siya maglihok. Mara! Mara! Napatay ko gid siya. Napatay siya. Kailangan makabiya ko din. Uy, nakakita na ko ng miso din. Kailangan makabiya ko nga. Wala sa'yo makakita na ko. Okay. Wala si Mara. Patay na siya. Patay na siya. Gawas to namin ni Katay. Ano man niya? Nganong mo man manawag si Justin? Nausap ang iyang una-una. Ay, minidada si Ate Alice. Justin, kipunan mo lang akong kasuko ni mo. May nanawag. Numero ra. Kinsa ka niya? Hello? Katay. Justin! Hain si Ate Alice. O sige, buhat mo ni Ate Alice. Kalma lang. Mabuhi siya. Mabuhi siya, Katay, kung musunod ka sa tanan akong mandawa. Sultihi ko kung hain karon si Ate Alice. O ayaw na po ang imong sa na mo, Justin. Huwag ka na'y kaatrasan pa, Katay. Mahibubagtawgon ko mo sa tinuod ako nga. Dili, mas ganahan ko sa mani mo, Katay. Ibalik din sa bahay si Ate Alice, Justin. Sa ako nagigayon, may balik lang ang imong ate Ali sa bahay. Kung buhaton mo ang tanan na kung ipabuhat mo. Unsa man na. Biya karon na yun sa bahay. Kung sa kay Sigwata, adto ka mula sa San Jose. Unsa? San Jose? Pero layo kaayo na. Mamatay ang imong ate Alice kung maglangan-langan ka, Katay. Okay, okay. Buhaton ko ang tanan nimong gustong ipabuhat. Sige. Biya na din sa bahay. Human sa tunga sa oras. Manawa ko din mo pala.
Justin, hello! Justin? Hello! Ki-off na niya. Kinahanglan, sakay-sakayan ako ni Tawana. Magbilin ko og note para kang Romero aron mahibaw siya nga padung ko karon sa San Jose. Layo-layo pagit ang San Jose gikan dinhi. Tuas ka sa San Jose si Ate Alice. Mayon tagbabasahan day ni Romero ang akong gibiling note sa pultahan nga paingon ko sa San Jose. Nanuwag na sabay. Hello? Nausab ang imurot. Unsa? Di mo mahimong usbon ang imong plano. Nga naman. Nagabilin kang pahibaw sa bahay kung asa ka kayon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!